Talo kami ng dos. Naroon sa Azul, Tuslubuwa. Second battle, karong kami una. Para sa laglag para 6 quarters. Yan, lagas sa tanan! Big shoutout sa Azul, Tuslubuwa. Busikong, Sound Balloon. Shoutout DJ ECQ. Sa tanan natin karon. Shoutout sa tanan. Laglag para 6. Sa akong wala. Ikan Leyte. Guadalupe. Make some noise for Nadnad! Perominya sa kay Gabo, kay Jose, sa Perominya, para di Kalgas. Yes, shoutouts para di Kalgas. Sound to! Ikan Labangon! Make some noise for Loon! Abi nila git-git pero galihok pangandoy gibit-bit sa akong pag-irog di patarog bisag nagalisod Parma mora day. Yes, shoutouts sa Jabay, Street Pharma. Para sa Kalinasan. Para Gointos. Daw si Nadnad, pili niya na si Loon. Yo! Minaw na ba? Tournament ni! Judges, stricto sa oras, minaw nagtarong. First round! Loon, let's go! Yo, game! Second round na sa turna. Ug aksyon na og garatol. Kay sa tanan na kong nakontra ay kay pinakalibog na kong kabatol. Lisod mo raw puzzle. Igtog magdalaghasol. Kay imong dagway mo rag pinpluma, cookies ug asiwans nga gasagol. Kaya nag-face magbinagsik sa kong turf. Ug bayo-ukon ka amaw mura na ka og smurf. Feeling gahi kay mo batol niya dali ra iligpit. Katong batol ninyong Don Jose, may itong i-delete. Kaya ang venue ganihit, nabagay sa panamit ninyo nga adis. Small room battle niya ang background cabinet, mura mo kataba nga galalis. Kanang mga ingana ninyo nga pormahan, dali ra mabunog sungog. Napay Minggoy Papa pinakomment, Battle of the Night niya ang event, udtong tutok mga bobo. Jan Leo, anong kani? Nga ang pagkawaki ang forte, maong mataktak, sorry, imong natak, Brad Corney, nga ang baraway unod. Maong igrak-raks multi, dad as murgis, nad-nad morte, nga ihatag ang sunod. Sao na ni pagdaog? Kung ang linyahan ko to brasungugay. Katong battle ninyong KG pag elimination, grabe. All rounds, way puntusay. Way haymaker, puro yaw-yaw. Iyahay pagawa sa gara nga gibati. Muramog mga relihiyoso nga amaw, may pagsaplasa mo gatabi. Panindutay ni Direg Agidong. Nya ang bati isuds kahon. Produkto kas bara dipulgas maong dali rapusaon. Maong kaning taphaw kay makansi. Iguba ambot og kaandar pabaka ni. Gitagaan na ganig penya. Hanggaw gyapog agi aw kaning loudmouth kay mawangi. Ini groundhouse dritso bali ang pananaw kay mag-run out nya ig-knock down sa kaslangit. Pero may siya sa Tagalog. Kay from 1 minutes to gubat, gilahutay tanan. Aba, mahusay na yan. Mabuhay ka man. Magaling do sa Tagalog, piris-diris Bisaya, aw pahuway tagam. Huwag ka chance diris laglag bara dong. Pag isa buhay na lang. Kaya saon man ang kamay sa Tagalog bay og Bisaya ay ang luwa. Walay gamit ang skill sa dinunggabay og rinakrakay ang duwa. Maong ang wak di kataghap sag nangandam pa kay ma-finish o malaglag ni sinadnad at ipakpak na lang igsemis. Agwa, Nadnad! Yo, minaw! Yo! Salamat! Kaya sa napildi ko na nga battle, pero murag daog na ko daan sa posta. Mga boss, salamat. Salamat kay Sobra. Kaya makatry na dyan taong ko kasi pakiramdam ko na taas-taas ko gamay sa akong kontra. Okay? Battle na mong KJ, nagkalat. Aminadong kulang preparasyon. Kaya ako'y batang gipalusot sa kalibutan nga lutsunon. Pues karon na ako nga bayaran. Ako ang kulang ato dong. Samtang na'y kinabuhay mautangan karong gipirmahan ninyong loan. Kaya di ba dugay ra ka nag-shoutout? Na gusto kag battle lyrical, pero gusto na nimo back out.
Kay baw siya na critical, napatawag pa og time out. Katong akong gipisikal kay siguradong na ma-foul out. Kung ang battle technical, shout out! Sa CRBL, di ba lumad ka nga MC dito? Pero wala sila suportang nalauman. Ang suportang gipatubo para puhunan, imo pa dyong gitubuan. Gipasulod, gipayungan, sa panahon nga ting-uwan, abinako jud nga puyan, igura man di ayong gisilungan. Kay sa una, kusog kay mo share post, napipina, CRBL, kainit ba? Nya karon imong kainit, katulang emoji nga kayo-kayo niya sa comment pa. kay usa ka sa mga MC nga giingon nila nga mga bitay sa kakusgon. Nakuha man utan imong pangalan nimong loan pero way utang ka bubuton. Kining loan wa magsudong, basura maong udlon. Kung may plano ka diring musaka, karon pa lang ako ana ng putlon. Kaya ako ni bahala sa konsensya, ako ang karmang ni sumbalik. Mga dagan sa imong istorya ako'y mutuldok o anay kuwet. Murag mga guhit sa imong palad ako'y nagburnad nagpatek niya kumawad anak ko gana akong papasunog kalet. Ano sakit? Ingana ang battle rap! Basin wala ka ma-inform! Di ki magpiling ra kahubog niya sa battle, wala pa ka inom! Pero di na sapat nga dalion kung gusto mo angat pa kapahong maong karon dawata sa kumuingon ko nga wak pa ka karon. Akong masulti kay imong round reject. Gusto ka og technically, pues ikaw kay ma-eject round to game. Yeah! Mauna tunad. Din pagkapraning. Kanindot ato akong past battles, boss, makakaging niya, giatbang ra ko nimo aning nadnad. Nga ang presence way dating. Loaded man gud ang sunod mo ni gitagaan sa baging. Okay. Pues maihaw ni rong adik isa kung tira maburakan. Katilaw ni rong pait bisag di na mabuntagan. Tagpilaw sa kasakit igo nga makuyapan kaning hilaw kay mapaig karon nga matabunan. Kay di lungag di mapulaan aw nato katusik pa. Di katumpag ang pagsukmag imong power kusgi pa imong ulti ang pagmulti pero sa punches pobre ka samtang ako mga gipang sulting mga multi kay mo times 8 multicast. O di ta magalibel layo rag agi sa suwat. Di malalis ang gigil karon ikaw ang gisubak. Atik ang kahait kay ang bara di man kauwat o ni sandig ka sa rhyme scheme maong ang punches wa nakahunat. Nya nani siya estilo nga pinakiram. Kita kaayo sa live action. Para mas mobenta ang jokes gamitag pinailong nilang action. Nya from Leyte to Cebu, ang buang kay ni Bahen. Para di mailhan nga kinupya ang inang ko niyang talent. Hutda nagpabibo niya maglisod nagsagang. Bulgar ang sikreto nga gihipo sa kaang. Adik man ni ang tunto di maikogs nagatang way aso nga makumkum kay gihingos na tanan. Maong bisag unsaon pa nimog tutol, patay ka kanahan. Di makaya nimo nigungol, ang kasakit makatagam. Batig mga yawit di kadagit ang banatan wa koy problema na kay ikasukol, ang pangutanag na ba kay ikasagang. Kay lagi ripin pyromania. Mga feeling wild na kaayo. Mauding pyromania kasi ka-fired sa trabaho. O pyromania niyang gago. Kay gipagana ra sa bisyo. Do si pa guro nimo. Kung bang utsiha imong kayo to birama ni nga sinjo. Master sa water style matauran ka og gripo. Bugiro. Sabaw ka unsay rhyme sa Bugiro. 2-0. Yo! Anak ako! Kay bon ako sa estilo ni Mudo para diri lang kamuhit. Palauman ng mga bara bisan wala na joy connect para lang mag-dominate, magbanggit og math. Science, grabe mag-educate. Ang nakapait lang ana bay maski ikaw ang manggani ka ka-graduate. Fuck you! Pero din ako angay mahibong anong kini akong ka-rival. Para lang sa kwartadong maong ako akang gisuklan. Giupiran nga mag-loan kay lahos na ko sa final, maong sa semis way mo loan kay ako nagi-cash advance.
Pero ikaw daw, ang pinaka-cute sa iyong grupo. Uy, uwa ka mabuang. Awan ang itsura ni mo, murag baki nga nahubsan. Kung makita ganig chicks, murag iri nga nautgan. Mong tuyoon nga mo sakay sa hot kay nga babe aron i-break sa iyong uting yang dutan. Yak, manyakis, nami prisuhog walay bill. Ditos gawas abi nako ga practice. Galulu di espadir. Di ba naka-crash ka sa crew diri sa Tuslubua? Amina na lang, sir. Nakikila-ila ka tong last event. Ang pangalan si Camille. Asa si Camille? Ay, nangayo ni og number gisuwat sa may papel pero katong iyan nagitawagan gabaan gipaordera ka og beer. Kay bugok ini mo dag panguyab. Kay minyo dayon isdutan. Day, kung sugtong ko nimo, ugma dayon sa imong tiyan na kay 5 ka buwan. Ha? Unsa di ka klase mo takal? Grabe ka higal. May plano pa nga manguyab ang mabayag diskedulan na prenatal. Pero di mag-focus sa may jokes kay delete na pang final. Stricto ba yan ni kining gihatag nga ka-rival? Mong sige sakay sa akong biyahe, pakilid sa akong sidecar, pero biyahe ni kamatayan mo na ma-dead on arrival. Kay turnamento ni nga battle maong todo pagsuwat. Gikan sa quarter hantod final mo ako ang hiunak. Pero lahos na ko sa final bisan dili iburak kay sa akong stilong 4-bar setup na ma-setup nga upat. Salun! Yo! Gisitahan mo si Pen. Kay half price rin na dawat pag champion. Yo, gisitahan mo si Pen. Kay half price rin na dawat pag champion. Kesyo gito nga daw ang libo, mo nga kino ga anak. Imong anggol pagapilit. Kagrupo to silang ban maong gito nga. Pero ilang batol makabilib. Ay sig pinastar may kang isang at sa bilin karong itagak ti kanya way premyo ikaw na say manampiling. Kay watino daan ni Pen Pluma. Giyano-yano ra sa heavyweight. Nya imbis hipuso nimo ang pen ikay gisulod sa pencil case. Maong after sa event, ikaw ang nahimong laughing stock. Tanan MCs gi-interview sa backstage. Ikaw ray parking lot. Mura Righteous 1 sa Jessica Soho. Gikabuangan ra kakalog. Mura sa Righteous 1 diri sa Rapolo kay di na kakabarog. Kadi ko nimo malupig sa scheme. Uli na lang og dritso kuyog si mong mga user nga team. Loser kamen. Ang background sa post-battle interview kay flip-top nga tela, imuhak cooler nga green. Mao niya ang resulta. Feeling arsonista niya, wala ka pa sila og sa gubat. Pyromaniang murag caveman kay kinanglan pagbato para lang nay kayo nga mabuhat. Nya pinakagahi daw para di kalgas. Kita na ni harang gilubong og kada game kay ni payoff. Mao di ay sa paknaan ng sangkaan niya ang crowd mga batang sipunon ug mga maid nga ga day off. Pero kabalo ko mo respeto. Maong kung mubatil mangandam, kung mupatid maagtang, mo kung batig mo asdang. Di ni magsilbing pyromania kay cold-blooded ang kaatbang. Pirming highlight inig slash, pero dili ni stabilo. O pang highlights matag slash, galawang Uncle Drew. Maong hala, sige hamag kay, di ni papurmahon mo uli nga magbarag niya. Di ni pasukaon, sige ragsukmagon hatod mahilis ang kinaon. Manak out sa second round and go down like Ricky Hatton. Kay bisag ila pa makuptan akong tutunlan, di gihapon magkumplikar. Ikaw dali rapugnan maong di na madunggan, bisag hangtod buntag magkondinar. Ug bisag di pa kamutugan nga nadutlan, you can't lie murag nang umpisal, e di malimod ang kasakit kinahanglang i-admit sa ospital. Inga na ka-exceptional ako skill set, bisag sa rankings wa ko maguna, ug makalihay ra kanako kung sa battle wa kanito nga. Lasyon, Ned! Yo. Imong estilo sa multi-utugma diha nga estilo ka nagsugod. Pero mura rag buhi gibugha kay di pa angay nga magsugnod. Mong pagtuki usa diha kung di ka gusto nga mahulog kay dali rang baguba kung gidali ra sa dugtukod. Kay kung ingana malang na, wala ko'y plano magukod.
Parehas ratang may pultahan pero iba kung kinsa ang sulod. Pero kay ako man ang kaatbang kus na ako'y katungod. Bisan mulayo pa na og jutay siguradong mabuod. Bisan way klaro ang kaatbang mas ako ang gilubog mabana-bana arang distansya sa way sakto nga sukod. Kay joyride ra akong biyahe. Kamu nakipagkarera bro. Slowly but surely awan na absent pa mo. Karon hinay na imuhang dagan. Nya may pamilyang gahilak sa imong luyo. Maong respeto sa patay nga akong giagian giitsahag sinsiyo. Kay veteranong wa mapuslan wa ba nimo masuta? Rap game ang gisudlan pero gawas na sa duwa. Kung gusto na lang nga muundang maklaro man sa imong luha kay mo nagihatag ang tanan man pero wagi hapoy nakuha. Kay kusugra ka sa una katungwa pa ko magsugod. Kung nasayulang ko sa una murag di jud ka mahugot. Pero kung ana basihan murag wa jud katungod kay wa ka makahibaw sa nagianan kong kagubot. Maong nasuya na lang di mga kanta distract. Mag-RBL ka pa men ako naka-flip top. Sa Bisaya Conference usa kus ka build up o partida pa na men ka dili ko bisdak. Kaya daga nagduda na ako dire kato ni Dayo kusukad. Usa ra daw plano aning dayong, usabay ra daw sa pagluwag, klase-klaseng paghuwad. Pero ako magpa-apekto paning kamot gitubag. Bisan gamay ra nga respeto gidaginot og subad. Mao sa kadak mo sampalan nimo pakyo sa paras nimo nga lumad kay kining dayo pa mismo ang nagrepresenta sa imong gitubuan nga syudad. Time sakto na siguro to oy. Rapolo! Amihan ng dos! Kadua nga battle gabi una! Lun versus Nadnad! Kaya fighter kayo! Maglakas sa balik! Okay, grabe. Kaya barato to. Shoutouts ng Duhabay, pero tournament. Judges decision! 4-1! Advancing sa semis! Nadnad! Shoutouts Lun! Salamat kay Lona. Kami na hindi ko makaingat ko nga battle ko kung sa kadagan na battle na magyo. Hinigamot ka kung hindi ko makalimbaw mo bawi ako nga sa battle na mga kalak kayo. Salamat kayo. Shoutouts ni MP3, di niya magamit yung angle ako. I've been recently. Tara na kasi first round, dikit kayo. Second round, dikit ramon, pero parang ako mas nabangla sila na dito sa young bars. Third round, na luya na si Lun. So, nangyari ako ng energy. So, sa grabe kayo ang battle, init kayo. Pero, kuhan, sa ilangan to ka, mas dominate si Nadnad sa third round. Ang round 1, gihatag na ako ni Lun. Then, ang round 2, kapaw ragamay si Nadnad. Sa round 3, dito dominate si Nadnad. Grabe ang punto. Round 1 ang yatag Nadnad, slight edge lang, dikit ra. Sa round 2, Kalun. Round 3, makita man murag ning moto ang pinaka-1 nga round ni Lun. Pinas. Then si Nadnad murag apang consistent. So, ang giyatag ni Nadnad ang round 3. Para nako ang balang siguro is mas kuan sa ang angle guro masuot sa masaong Nadnad. Ano yung judge ko. Pero round 1 o round 2 dikit kay Bay. Siguro bisag sa to pwede na ko yatag either way around. Pero manang ang deciding round ako round 3. Round 3 na lagi man akong gibasihan nga round na lang medyo si Lun ni tali na sa round 3 pa si Nadnad mo gyapon consistent gyapon siya sa round 3 pero grabe nga battle kasi kay nga battle di mo makita ang buslot pero Nadnad gyapon pero dikit naman kay. Yo, Lord ay ako na dayo usa ni boto ni Lun. Ang round 1 gihatag na ko ni Nadnad gamay ra na diferensya. Ang round 2 gihatag na ko ni Lun. Gamay ra sa gyapon. Ang round 3 may naglisod pero mas gihatag gyapon ako ni Lun. 1 Nadnad 2 3 Lun. Yeah!